Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Pangulong Bongbong Marcos giinspeksyon ang Davao River Bukana Bridge. Sa pag-abli sa tulay karong Disyembre 15, gilauman ang pagluag sa trapiko sa syudad. DPWH Secretary Vince Dizon, wala miuyon nga patay na ang ICI. Human mag-resign si Commissioner Rogelio Babes Singson tungod sa matod pa health concern. Sa Mal Island LGU, nabalaka nga malangan ang pagsulod sa Davao Light and Power Company sa isla kay nagmagahi ang Nordeco. Unang kumpirmadong kaso sa rabies sa karnero natala sa General Santos City. Kampanya kontra rabies, mas gipahugtan. Og 28 anyos nga lalaki, patay human giposil gawas sa ilang balay sa Upol, Misamis Oriental. Onsehan sa droga, ginalantaw nga motibo sa krimen.